Guys, so karon guys, ato tag kusina kay magluto ta og sudan. Kalungag naman. So kani guys, tindahan guys, nasudlan na sad gamay, say wala, say naa, mao lagi magamit ng pod nato ang, for example, itlog way sudan. So diri man magkuha, so mao lagi pos patay itapal, patay ibayad. So munang ingon nga wa say naa, muna ingon nga sira-sira store. Sige, mato na ko sulod guys kay magluto ta og sudan, ha. Muna ta sa kusina guys, sud na ta. Sud na ta kay magluto og sudan. Kuya, luoy kayo ko. Wow, ba't rin ang kapayas ito? Gaya lang silang luwa. Kira po ka. Wala, kaya nga to, nagunta. Saan mo sa oras, anak? Naman arte yan. Balik ko rin. Hindi naman. Kiloro mo po. Murag kanot niya. Daya. Ano na sila daan na. Kilaki. Bantur kay luwa kapayas dito. Yung kurabitang. Guys, luto ta og sudan guys. Ano sa guys? Karni na siya nga unod guys. Daro ka ni siya guys. Unod nga di tang itlog. Na. Guys, sudan sa panihapon guys. So guys. Sa gini, sa lari nawa atong kuan. So guys, sudan na mo na panihapon guys. Awa. Ya. Ada minta ng mga ulan na hapon na maho ka, maho. May ribs guys, oh. Ribs.
Say ribs guys. Isang ribs. So guys. Guys, mga unami guys. Oh, nag-ready na ang mga plato guys. Di ba? Unsa? Ito hoy. Sure hoy. Dili na mamin. Napo na. Nga. So ito Inday. Ay, sila ka masabit dyan. Tawagin ko diha. Tawagin ko lang ito ka. Ha? Ba, ako ba? Tabang. Kitang boy. Ano labsin? Kitang boy. Pagpunong araw. Imo to yan? Abiin na. Bit bonita na Inday. La. Sila pa lagi na rin siya. Kisa ni Diyos ang kiban. Dahil tanaw. Nangkib. Nasunog na po eh. Tapa na palungan na. Pagkagluto mo eh. Kabalon eh, kumakit sa Jesus ka kapaya. Manuwa, mapayas niya. Yung isabok bunga. Balon no. Yan ako ah. Ano Secret. Ang ako. yung si Antonio. Pulutan. Higdaan. Nag-arte man ang Ilang man to? higdaan. Ko siya? Higdaan. Kaong da ito nila. Nahubog da itong turkabo. Awi, ngay. Yan. Ang duha. Ngayon, nabangwak pa. Ay, kahiga yan. Asa? But kita na. Nasa? Ano na? Banhang, long dakeng gaaway. Sala mag-away maming duwa kay mahugman ko kayo na kung saon. Ato kay gamay ko katrig di naman tama pangigib tanong ko ng karton. Kilid. Ano dahil ko sala. Sundun ka? Masala mo siya.
dapat ka. Pala ka. Kamuya-kuya. Piyot ka na yun. Ay, ito na bang ano yun? Ano ba ito? Ano yan? Anak ni Kampir, di man. Nanganak ko yung hula. Guys, dag, bugas gamay kayo. Uy, uy. Par? Bahal na. Kana doon nga kag maya tagya. Paano man? Kitaan na. Di ba sa TV? Sabay mo to, na ano libre. Ang sabi sa atin eh, ako hindi ko lawan. Huwag mo bukas na. Bay na yung tulong. Gusto ba yung kag-iusa? Isa. Kanyagan. Manas lang ko ang lumugan. Ang labog to ron. Meron siyang ano dyan eh. Ma, ang ape? Ama? Ikaw na yung TV. Sa mga tingnan, dami lagi ni katong binulto. Yung kami si binulto. Lamig Kung ko. ka pa magkaayo, galing ko na to. Sa may luto, ako. Kakaon mo. Kuya, Sila pa di ito. Tapa nila. Ada ni sila galingkod. Ang ganang ko. Tatlo. Ano man ni boy? Log. Bagira. Kita ron. Tagal mo. Dalit may lang. Gailim sila. Oh, ano na? Ayan to. Kuamin dan itiluda lang. Ngita ni mo. Yoyo para to. Kinsa? Runa. Yan, Rona. Ruda, Runa. Rona. Sa manit. Bisa ko na maestra. Tipi. Manit. Ay, part. Na TikTok. Bog sa ida na na. Signal kaya mo. Ipsi biniha. Bukid mo mo bilang. Kagis mo na lang dana. Ano ha? Abdome. Ini bisa tengok kukuk lu numuyo. Wait. Baik dok silingan. Baik silingan. Nay, siya mo buti bilang. Wifi. Ha? Wifi. Bawa na ito na wifi. Kabi Eh, kanang kain ni kay mag basta na po tayo anak. Sam! Sam! Hadlok mo guni siya kay mo kuan mo ng bangko, igambak niya ba mo siwag. Wala naman siya. Ay lagi na ko lang ilis ng hinaw. Hindi, yatang na naman ni Papa ni mo ng Diyos tayo. Napapansin ko na bilin at ko. Papa Boy, ang kay Papa Boy. Hindi choice ki. Palit upuan. Stand pan nga isapat mo lang yan na. Ano kaya hangin sulod sa kwarto? Ani? Ganang isaksak bang? Malubat.
Kan. At kinila na Petro niya kay naaman nila ito nanito. Buwang. Mainan ka, guys? Hindi ako sagay sa pot. Pas medyo na kay. Dito rin nabutas gawas. Eh, kung plastic, dito na das, tahan, pilid. Di ba naman tugod may mga na lang? Ala. Mga Sigan. Sip. Rughip. Gusto. Ano nga hangad ko? Yan yung makuha ya? Ha? Ito, lutong aso. Sudah nimo, kuan ba? Gasihan.
Baba naman yun. Man, pero huwag ipagplato na ako kamot. Di. Balik ka to, hoy. Wait, bukan ito. Tidak man. Betul, nggak bisa ito ha. Ini kurang ha. Guys, tapos na ako naghugas ng mga pinggan, guys. Yan. Dahil na ako maghugas. Okay guys, bye bye.